samtang na malandong ko aning atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo, nakahinomdom ko sa pinakaligon nga atake sa mga Protestante nganhi sa simbahang Katoliko, kining atong pagsimba kuno sa mga larawan. Kay gidili gyud sa Ginoo ang paghimog mga larawan, labi na gyud larawan sa mga butang nga langit o kaha sa yuta o kaha ilawom sa yuta. Sa atong unang pagbasa, ang unang templo nga gihimo para sa Ginoo, si Solomon mo'y gahimo. Niya pagdala na nila ngadto sa kuan, sa sudlanan sa kasabutan, nga mao ang larawan sa Ginoo. Larawan na to ha, daan. Ang katubang bato ba, duha kapapan, di man to Ginoo. Larawan to sa Ginoo. O nanay larawan daan. Gibutang nila sa butanganan ilawom sa naay mga kirubin nga gipandungan sa pako sa mga kirubin. Nya unsa man to? Larawan na saan. Nya nahimo kuno tong balaan, gipakita sa Ginoo nga balaan kay tong lugar kay iyang gipuno sa iyang himaya katong panganod nga mikunsad. Di sa to pa ang larawan na himong balaan. Wa masuko ang Ginoo. Kaya ingon man na sila yun siya, kana man sang bitin inyong gamiton, kana bang, di ba, larawan man sa to, katong niingon nga, gipaak sa mga bitin ang mga Israelita niya, niingon dayon ang Ginoo ni Moises, paghimog larawan sa bitin nga tumbaga, niya ibutang sa tukon, ang mutanawa na, maayo, dili mamatay, basta napaakas bitin ba, o larawan na po na. Unya kani si Kristo, gitawag ni siya ang larawan sa dili makita nga Dios. Matud pang San Pablo, siya ang larawan sa dili makita nga Dios. The image of the invisible God is Christ. Si Kristo ba? Nya unsa may gibuhat sa mga tao ni Kristo nga mao ang naglakaw-lakaw nga larawan sa dili makita nga Dios. Nidugok sila kaniya aron magpaayo sa ilang mga sakit, kay balaan man kay siya, kani magong taong balaan, naasad ni siya'y gahom. Nilingian ay mong tupad. Pangutan ay na, balaan ka? Ina, ina. Na balaan, balaan ka? Kay kita bayang tanan, o imong basahon sa Book of Genesis, mabutan ay maglibog kung aning uban nga mo, muhit aning larawan ba? Sa Book of Genesis, gigamit gina dito, atong himoon ang tao sa atong larawan o kasamahan. O, nituo ka, nga ka ng imong tupan, larawan as Ginoo. Ikapa ba? Ana, ing naayuha ko sa akong sakit. Si Kristo, nga mao ang larawan sa dili makita nga pulong, ang pulong nga nagpakatao, purting daghanag gahum. Kay diha gid niya ang kabalaan. Kadto sang templo nga gihimo ni Solomon, hilabihan gidto kabalaan nga ang mga tao sa una tibuok kalibutan adto didto muduol aron maayo sa ilang sakit og mahatagan og grasya nga ilang gikinahanglan. Si Jesus, ang mga tao bisag muhikap lang sa sidsid sa iyang biste, mga ayo sila sa ilang sakit. Unsa may ato aning mura magunis siya katekesis o mura sa nig kanang ko ano, mura ni siya apologetic, no, ang pagdepensa sa atong wa ta mo simba sa larawan. Ang larawan maoy agianan, mura bag sandayong sa atong kontak ngadto sa Ginoo nga maurag yung angayng simbahon. Aid of worship. Ang kaning kuan. Tabang ba? Pras ninyo karon. Nganong ni ama mo din higyod ni simba? Ha? Ito ba? Nganong di gantura mo sa inyong balay di ay? Ingka,
wa man godidtoy kuan padir misa. Kisa may nagmisa. Ang pare, nya umay pare sa inyong balay di, way misa. Pero ang kanideng nagmisa di ay mao day ni ang Ginoo day ngayong gisimba. Agianan rani, dili takos nga agianan, buangon nga agianan. Pero gigamit si Ginoo. Wa may arang si Ginoo kung siyang gamiton. Buot din mo, muna akong naong mo'y gamitos Ginoo. Wa man nagamitan inyong naong. Kaling ako. Nagpagamit man sad ko. Bahala na ka. Ikaw Lord, mo gamit man ka kanako. Bati ra ba kong gamiton? No? Siya, asag dilag bati. Imo sa nang tulubagon. Basta gamiton, tikarong buntaga. Pagmisa dito. Nakukari lang untang usa kay buutan rig nao katong nagbasa sa ebanghelyo ba si ayaw sana kay opo ni siguro opo ni siguro kalahos ba ni karon ra ba ding Abril tingali ordinahan si kuan ni Reverend Charles ato ning iampo ha basi niya no usab moto ka ni karong February 14 Masih makau na ni lamim dening February 14. Ah, na din ano ni malahos ika April. So mo na gamiton tas Ginoo, gamiton sa Ginoo ang tanan nga pamaagi aron lang ang tao nga dili takos ngadto kaniya makonek ma masumpay mahiusa sa iyang presensya. Muna dita magsinawayay ug unsay atong pamaagi sa pag-connect sa Ginoo. Ang mga protestante, mogamit sila og lugar. Why? Image. Okay. Ug makakonect sila Ginoo. Mogamit sila pastor. Dili pare. Okay ra gyapon kung makakonect sila sa Ginoo. Kita mogamit ta og lugar nga naay mga imahin. Okay ra sa gyapon. Basta makakonect sa Ginoo. Nakaroon. Unsa may meeting point nato? Asa man ta magkahiusa? Way lain diha sa atong pagkahiusa ni Kristo. Ang lawas nga dunay daghang mga bahin. Kanak mo importante. Nya kinsa man is Kristo? Kanang tao nga nahigugma sa tanang tao. Sige lingian ang inyong tupad, wa og tuo ngadtos loyo. Sa kanilang ni ang mga tawhana din he, imo ning higugmaon tanan. Wa kay gi likay-likayan ani. Kani ba kanin kanila mo sa din he. Ana. Oh, ana, tanawa, wa ba dihang imong gi, silingan nga libakira kay nimo. Nakaron sa din he, kaya tingani na to higugmaon kay ngano man. Nanimba man eh, pareha man tag tumong karon, di mga butan-butan eh. Imagina ko no, kadtong mga tao nga naa, nalambigit sa imong kinabuhi, nga nakapasakit ni mo. Sige, kaya higugmaon? Ha? Kana bang nakapasakit ni mo ba? Kanang nakapabugat sa imong kasing-kasing, kaya? Niya, may ngunggir ka, adi, padir, adi, adi, son. Ako ning uban, ako ning ayaw lang niya. Hawa na, wa na kamakunik ni Kristo. Kaya nga naman, ang matag tao, mao'y gihigugma ni Kristo, mao'y iyang gipakamatyan, dili ra ang mga Katoliko, dili ra ang mga born again, dili ra ang iglesia ni Kristo, tanang mga tao, mao'y gipakamatyan ni Kristo, o kinsa tong mahigugma sa tanang tao, bisan sa kaaway, nahiusa ni Kristo. Niya kung magtanaw tang San Vicente Ferrer, tanaw ta muhikap ta sa ribulto ni Pedro Calungsod, muhikap ta sa ribulto ni Lorenzo Ruiz, monobina ta sa nobina ni Santo Niño sa Mahal nga Birhen sa Fatima ug sa kanini ang nobina ni San Lorenzo Ruiz. Unsa may atong buot ipasabot ana, nahimo silang Ginoo? Dili nangandoy ta nga maliwat kanila. Maliwat ba? Parehagod anang magsigi kag tan-aw og artista, niya ang artista nga imong gi-idolize, nagpablan sa buhok, unsa may mahitabo nimo? Usab gyud ang buhok nimo. Di ba? Ay di tinon.
Manyakon ka ng maong artista, sigig pakitas pusod. Nya magsigig TikTok. Ah, ikaw nga nagsigig tanaw sa madugeg, sa madali, magpakita yung kas pusod di mo. Kung ang imong gi-idolize, kanang mga tao nga porting datua ng ahimong mga bilyonaryo, ah, ang imo sang naas imong unahuna, madato sang ka. Kung unsay ilang gisakyan na sakyanan, masakyan po di mo. Munang maningkamot yung makapalit ka aning sakyanan na mga sports car, kana mga luxury cars, kay maumay imong gisigihang tanaw. Di ba? Uy, tubag. Kanya kung magsigikag tanaw ang San Roque, nila ni San Francis of Assisi, ni Mother Teresa of Calcutta, unsa may mahitabo ni mo, biyaan ni mo tanan na katigayunan, di jud ka maibog anang kadato. Magsigi ra jud kag palit og slat. Oh, dali kay kang papalit og slat. Unsa mo na nasad slat na san? Ato namang gihunong gahapon ang Heavenly Joy. So hinaot unta, inig-report na kos Miyerkules, kaya ato pa man ang ihapon, hinaot untang nahurot ang remaining 737 slots. Abangan ang susunod na kabanata. Pero ang atong kuan, nalipay ko, kaya ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinya ni Fatima, ni-increase na. Gahapon, 597 man to. O karon nahimo ng 738 slots. O mag-average lang taghalin ani o tag 500 slots kada adlaw. Ah, inig ka February 28. Paan ay? Horot na ni? Adi mo to? Horot. Horot na ni slata. Ah, si Arog wagi 500 ka buyers kada adlaw, no? Na magganiting nga liuban, mo palit o 500 slot, awa na, humana. But na, abisag ka, o pa, tingali. Pero, sige lang. Ang akong point ba, kung kinsay imong gitanaw, unsang image ang atong gitanaw, mausay mahitabo nato. Magsigi kang tanaw sa image sa imong bana, mag-anam yung kagkainlab ana niya. Pero magsigi kang tanaw sa image sa pari, peligro. Peligro kayo. Oh, magsige naman kag-text anang pare. Anabi aray uban na mas importante ang pare kaysa ilang bana. Nayuban, oy, ayaw ana ha? Kanang pare, pakapin ragin na. Panagsa ilang na. Katog yung bana ni mo, moisigig tanaw. Tutukig yung maayo ba? Nya, imagina ang inyong mga sweet moments. Ha, di ba? Sige ko nauna, kanig yung animala, ginihinongdan. Kawa ni rong akong naong nga lusyang na ko karun. Tungod, ano yung buong-buang dako? Ana, pero daghan ko kalipay aning animala ni. Ana, sige ang tanaw, asos, ma-animal sa ka. Eh, di tinod. Ay, ya, na, sige pa, kamong mga asawa ron, sige pa mag-tanaw sa image sa inyong bana. Sige pa mag-tanaw. Anya, huwag naarsis siya yung mga tubangan, imong tutukan ang naong, huwag na juga, basig, huwag na juga kakitas naong sa imong bana. Ano? Narabay uban, huwag na kakitas naong, kay mo istorya, di mo tanaw. Eh, dahi, kung sabi niya, oh, kanang, oh, naman diha, kanang kuha na lang na, pusam. Huwag na itanaway ba? Arin ako dahi, oh, sige, ayo-ayo, take care. Yan, galak ka, katanaw, diri pa doon. Ayaw, guniti na, guniti ba, tanaw ang naong, take care. Your face is my face. Your face is in my heart. Bye-bye. Abotonan, bangga din imong bana. Nga naman kayo, magsige mo sa tugon na huna sa imong naong, wala makikita nga, pusti na di ay. Di ay, dito ang bangga ay. Panalipdan to. Nga naman, inspired man to siyang mo trabaho, malipayon man, di man siya absent-minded. No? Huwag mausan na ang mga anak. Ang mga anak na magsigig tanaw sa ilang gidikanan, di yun mahimong tapulan. Oh! Ang mga anak na magsigig tanaw sa naong sa ilang ginikanan, di yun matapulan. Kaya nga naman, wa may laing mo trabaho di as balay, ang ginikanan man. Niya magsigig tanaw ang mga anak sa ginikanan,
makakuan man juga, makatabang man juga sa trabaho, kaya nakakita mo kang nanilhig, naglungag, nang limpyo, nang utaw, nang laba, makatabang juga ang nakaapan ros mga anak, abot di ba kanisa sa mga ginikanan, sigihan maghatag ang mga gadgets, tuwa na lang gatanaw sa gadgets, di nakamatikod ang iyang ginikanan, diri nagkadusingot, nagtrabaho, tuwa sa gadgets. Muna, kanang inyong mga anak tudlo isa na nga mutanaw na ninyo, niya kamusad, tanaw sa mus inyong mga anak, basigwa na sa mga kita, nga nangayabag na na, ang mataan na galuha na, sige lang yung tutok, nangaguba ng mataan na, 10 anyos pa lang, nag-antyuhos na, kaya nga naman, di nakakita, kay purtim pagkaguba, sige, tanaw ang cellphone ng daghan kay graduation. Kita pa ka mo anak, mga ginikanan, masigpasiplata na lang na ninyo. Mauna ang ato mga images. Mao kana ang simbahan. Image of the invisible God. Malipay ang Ginoo ni ana kun kada nato tan-aw dinhi sa simbahan niining tanan nga mga imahin dinhi igtan-aw nato masinati nato ang presensya sa Ginoo. Lipay kay Ginoo ana sama aning gibuhat niya sa templo nga gihimo ni Solomon, gipandungan niya sa himaya. Kanindot unta no? Inigawas ninyo ron dito, mapuno mo sa panganod. Itistingi ko, nagkinsay kunsaran diyan, aso diyan. Inigawas. Adi na lang ang aso, kana na lang magsidlak ang naong. Kaya katos, Moises, igsod niya nga tustulda, inigawas niya, iyang naong, gadanag. Ngana, naong na to. Niya, kinsa nang aup kay naong, maunay mga yawanon. Kanang murag hayag og naong inigawas, kana, Diyos no na, kita na Ginoo dinhi. Pasabot nakakunik na sa Ginoo, pinaagi aning mga images nga atong gigamit dinhi simbahan. Labi na gyud ang image of our salvation, which is the Holy Eucharist. Kining santos nga misa, imahin kini sa pagdupa ni Kristo sa cross o pagpaaga sa iyang dugo alang sa atong kaluwasan. Nindog tang.